Usa ka premium mixed-use joint venture project sa Hong Kong Land and Taft Properties ang himoon sulod sa 20 hektarya nga propiedad sa Mandaue Reclamation. Ang proyekto gitawag og Mandaue Bay gikan sa karaang pangalan sa siyudad sa Mandaue. Matud pa ni Gilbert Ang, project director sa Mandaue Bay, nga i-develop sa waterfront area sa maong lugar ug mahimo gani kining alternatibong agianan sa airport. Kasagaran sa development sa Mandaue Bay kay residential. Aduna usab kini retail nga area ug parks. We're targeting to complete it within the next 10 years. Our initial investment will be around for phase 1, we'll be spending at around 4.5 billion. But aside from just constructing the buildings, like I've mentioned earlier, we want the place to be alive already. We want as early as now, we want people to experience the place, to love the place, that they would love going there, that they would want to live there. Usa sa mayong talan-awon sa project mao ang 2 ka hektarya nga green strip kun park nga i-develop niini.